na frog di ay. Oh. Na da frog. Nagunsa ni kastaas? Unsa? Wala pa sabot. Nasa ibabaw ang frog. Ang tongtong ang frog. Aw. Salan mo di ay. Unsa? Papapudpud? Istriyas papapudpud. Ayaw paghilabtin na diha. Ay, napaghilabti ba? Bugong na, butang na diha, babaw. Ana. Very good. Huy. Ingon sang frog day lang. Ato bang ari papapudpud? Ingon sang frog. Ha? Sa ibabaw? Nimpa ibabaw ang frog? Namura. Dayon, gaon sa maka sa ibabaw? Istorya lagi sa papapudpud. Nagon sa ka sa ibabaw? Haka? Ato sa taas ba? Gaon sa ka dito di ay? Ato, taas ni Adi. Gaon sa ka dito? Ningon sa ang frog? Ang frog ba ni unsa? Ha? Unsa man? Ha? Wala na? Nawala ng frog? Unsa? Uy, sino ka diyan? Tulog. Kuratan mo siya. Kuratan ka? Ha? Ba't naman ka matulog ho? Papa, ni mo dia, bahala ka. Ayaw mo sila nida. Babay, adi. Balik panti, oh. Tinawan na kong kiraw, oh. Malo ni bataa, oy. Yama siya mawa ako kasabot. Na ako ni frog. Ako nasabtan na ako ni frog. Ning tongtong ko na ang frog. Isaka ko na ang frog ning tongtong. Ayaw lagi na paghilabte. Ang microphone ako, kondenser. Ayaw ba na paghilabte? Dili lagi kasabot. Nani na mama hindi. Ayaw paghilabte. Uy! Nani na mama hindi. Pali. Basta lagi maka